Kalima, nabalhin ako sa laing tinuhan na, sa akong gigaingon kaganiha. Kung katoliko ka, ay nagbalhin sa laing relihiyon. Kay nakasumpak yung dako ana. Manuman, kay kung nakaibaw ka sa kamatuuran, o niya ibalhin ka sa laing relihiyon, bukat kayo na nga sala nga imong gibuhat. Ano man, nakaibaw na ka sa tinuod. Pasabot ana, namakak ka sa kagalingon, namakak ka sa mesig kataw, kung namakak ka sa tong Ginoo. Ano man, kay kibaw na ka sa kamatuuran, plus ibalhin pa jud ka, yung musangyaw ka sa lait, sayop na yung isangyaw dito sa laing tao. Muna nga, dako kayong supak sa pagbalhin o relihiyon. Kaya ang kinalasan, ang gipakadiyos ko ang tao, ubutang sama sa mga artista sa lapi o uban pa. Kanini, murag gipriority na nimo ang kalibutan ng butang kaysa sa Ginoo. Example, sa ganan sa tao ari man jud maigo diha sa kwarta. Kanabitaw kanang imbes na Domingo nga adlaw ipapahulay, di na ka mosimba tungod kay gusto ka magtrabaho kay gusto ka makakwarta. Kanabitaw imbes na may kalihukan sa simbahan nya kay bawo nga importante kay kalihukan kinahanglan ka dito pero imong giunang trabaho tungod kay gusto ka nga mo makakwarta ka ni adlaw kana dako kayo ng supak sa balaod sa sugo sa unang sugo sa Ginoo. Ano man kay murag imong paka way pili ang Ginoo ug imong gi-priority ang kwarta kaysa sa Ginoo. Samot na umutuo kag laing Dios. Kana pong mga patuto nga Ginoo sa hangin, Ginoo sa kayo, unsa pa man Ginoo sa tubig, Ginoo sa kana mga tawagan na pagano, kana bitaw unay kasaon naman yung mga katigulangan nato nga naiuban nga nadapa hangtod karon nya kana bitaw tingtanong nya magpangajian nila nga kuan Ginoo sa kuan budaghan niya kung ani tigting ani nanay-nana ayuban sayo sayawan pagbasak ihawan pag karne Ya, karne. nya Hawag babo na. babo wala niya oh napay kuan nga di ko no asitan kay muparat Di na mo para. muna nga kuan Di mo kaon nga si Astarot. so muna nga mga patutuo ba ihawan og puti nga manok mga inana so inyo nang gibuhat Di mo kaon siya. unya na kay bono mas kamatuoran nga kana sayo undangi kana naman kay dako kay nasumpak sa Ginoo sumoto yung mga pagtuo nga buhat sa tao nga kasagaran kanunay na itong mabuhat pero wa ta kay baw nga dako na din nga sumpak sa unang balaod sa sugo sa atong Ginoo. So mo siya nga sa unang sugo. Ikaduhang sugo, dili mo gamiton ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Sa mga buhat nga maoy makaangin sa makasala ang tao batok sa ikaduhang sugo. Nakapanumpa ako sa ngalan sa pagpasipala. So kuha siya kanang na typo na error ni siya. Pero ang gimin ani niya nga kana bitaw mugamit ka sa ngalan sa Ginoo. Itay example nga istorya ka sa imong sikataw or imong higala. Ya ka nga kita ra bukulan ni kanang silingan nato ba? Na kita jud laki gauban na sa gabi ni. Na kasapa nga kita ko nagginoo lang tanaw ko. Na nya imong kauban kay nihisgot Ginoo mutuo na lang pud nimo kana dako kayo nang asa sa Ginoo muna nga bisan pag kana bitaw murag gigamit mo ang ngan sa Ginoo diha sa pagpumutbot pag istorya bakak kana pong mag-away mo sa mong isigataw sa iyong pamilya magiamo-amo ang Ginoo kana dako kayo nang sa makasupak ko na sa ikaduhang sugo sa Ginoo.
Kaduha, nakapanunglo o nakapamalikas ako. Kanang kasagaran ani kanang murag masuko na ta. Kanang bitong dako kay kagasuko ikaw nananana niya. Kanang bitong kasagaran ani kay nang libakot ta. Mo man ni anak ni magawas. Kanang ikaw dako kasi libak na ubti na bitong matay pa ka. Kasagaran ani mo na mo santo ay masulti nato. Kanang manunglo ka ba? Tabok pa ka digsan pag series. Ana, nakasumpak na sa kaduhang sugo sa tong Ginoo. Kani kung kanang mamalikas ta. Anda ko nang kasagaran din ani kay mapungot ta. Nana, namusugot ta. Pis nga mo pag na buhata ka. Gani ano ko gisugot nimo. Na, sige na kay lingkod. Ana, dako kayo nang sumpak sa kaduhang sugo ngadto sa Ginoo. So muna, ikatulo, nakatamay ako sa sagradong kaubutang. Kana may mostly ani kaning atong bugal-bugalan kaning mga santos, mga pari, ana nga kabi to nga ipakaway bilin nato ang ilahang profesyon. Samot na ni sa mga pari kasagaran bitaw. Kana bitong mingon ta nga, pari ra may kayo ng simbahan, kulik na bisjis, iharap mo na mado. Kana dako ko ng supak sa inyo naman kay ang pare nagtrabaho na sila tungod sa kabubuton sa Ginoo, no? Ibis na atong tabangan ang mga pare nga sa pagsangyaw, tabangan nato sa mabutang nga makatabang sa tong simbahan, ato nun silang dauton, no? Dibakon, himuang istorya. Nya kung ato nang buhaton, supak gihapon na sa ikaduha nga sugo sa Ginoo. Ano man kay sila nahimo silang pare tungod na sa kabubuton sa Ginoo. No, ang pag-eskwela pare di na lalim. No? 12 ka tuig unya plus punan pa sa imong mga tentasyon sa kinabuhi. Unya pag-abot pa sa pagkapare nimo, di ba kun pa ka nahimuan pa kag issue na mo na nga dako kay lang sa kay di man ang kabubuton nga mahimo silang pare, kabubuton na sa Dios. Muna kung imo na silang tamay-tamayon, imo na silang binuangan, nakasala ka ana sa Dios. Wa ka nakasala diha sa pare mismo kundi sa Dios. Muna dako kay ng supak sa iyang sugo. Nya kaupat, wala ko tumana ang panaad sa Dios. Kani kasagaran ani maigo ni nagserbisyo sa simbahan. No? Kaya daghan kay nagserbisyo na to nga mingon nga, bisan kali og mingon nga. Ali sis, Brad, magkris ka na ta. Nimi nga musunod ra ko. Tuwa joy dito nga. Human na lang ang kris ka wa joy. Now nga nakitaan. Sumo na. Ano man, kaya nisaad ka, dili man sa imong Kris ka leader, dili man sa kauban sa Kris ka, nisaad ka na musunod ka, diha sa Ginoo. Kaya unsa di buhat niya sa Kris ka di ay, magdisko di mo sa Kris ka, magbadyok di mo Kris ka, di ba dili, unsa ba itong buhaton, mag-Bible study man, mag-rosaryo, puro na po sa Ginoo atong hisgutan diha sa Kris ka, kayuhan sa simbahan. Muna kung mingon ka nga, musunod ra ko, pero wag ka nito nga, wag ka nakasaan sa Kris ka leader, wag ka nakasaan sa Kris ka member, wag ka nakasaan sa pare, sa Ginoo ka nakasaan na. Naman, misaad ka nga, bisunod ka, apan wa nimo buhata. Simple ra siya nga butang nga imong buhat, simple nga mapagditok nimo, pero dako din sa diha sa sugo sa Ginoo. Nya kani kung usahay kanin sa pagserbisyo nato, no? Nga, di ba, kita na tayo sundan ng organization diyan sa simbahan. Manumpa man ta? Manumpa nya sa una, maayo pa kayo ka, pag-abot sa tunga-tunga, naluya na, di na mo tungag meeting, di na mo serve, kanang di na mo pakita, kana, nakasupak ko nagdako sa balaod sa Ginoo. Ano man, bisaad mo ka sa Diyos, nga imo nang buhaton, pero wa nimo
tumana. Manandako kayo sa sugo sa Ginoo. Masunod na sa ikaduhang sugo nga di mo gamiton ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. So ikatulong sugo, balaan na ang adlaw igpapahulay. Mga buhat sa tao nga makaangin sa pagpakasala batok sa ikatulong sugo sa Dios. Una, wala na ako mosimba sa adlong Domingo o adlong iglilihi. Kani kumon ni sa mga tao, especially sa Katoliko, nga ilara ipakaway bili ang adlong Domingo. Bisag adlong Domingo, kanang okay ra nila nga di mo simba basta makatrabaho lang. Okay ra nila nga kanang dili bitaw murag mo sabi na ba-explain ka na ba murag niyo sila nga ay sunod na ko Domingo mo simba oy. Makasabot lagi ang Ginoo. Kaya nana ba? Yang kanang samot na yung mga pista iglilihi nga ilarang pasagtan. Kanang samot na sa pista iglilihi sa mahal na Birhen. Kaning December 8 nga imbis na muna time nga itong isimba pero gamay rin yung makita sa simbahan. Ipakaway din nila kaning pista iglilihi. Mama dyan yung ipakaway din nila. No, bisan mo ta kay usahay ani di matunong og Domingo na ipakaway bilin nila mura bag ilarang kanang ipariha sa natural nga adlaw nga bukira mo simba o kira di pero nakasupak na kay kanang adlaw iglilihi same ra na sa adlaw Domingo nagigahin para sa Ginoo o sa mahal na Birhen. Muna nga kung imo nang pakyason, nakasa kag dako anak sa ikatulong sugo. No? Samot na mo alternate ka, simba ka ng Domingo, sunod Domingo, di na po, sunod simba na po ka. So dako kayo nang sa Ginoo nga naman. Kaya wa nimo tumana ang adlaw nga iyang gipangayo. No? Sa tibuok simana usa ra ka adlaw ang iyang gipangayo. Kanarang adlaw ng pagpahulay o adlaw Domingo. So kung imo na supakon, dako kayo sa balaod sa Ginoo. Kaduha, wala na ko ayo ang akong pagsimba o pagkampo. Kani, mostly ani kanang alam ka sa simbahan. Di ta musuot simbahan kay ari na tas gawas kay ari na ko kay mauwa ko musuot. Nataka na kay tao. Ari na ko kay maduol ko sa pare. O na. Yari ang gawas nagtunga-tunga na sa misa ka ebanghelyo, di mamino sa ebanghelyo kay magigtabi diha sa katapan. Makikchika lang sa kinsa nang iyang nakaila sa gawas. No, dili ka mag-focus kung unsa na sa misa. Nalay ka sa simbahan, simba lagi ka, pero huna wa diha sa simba. Wala, unsa to gitanong na to eh. Kung basak adto, wala ba tumakuan? Nana. Bahaan. Kung kagrabagtahon ato. Mga anak ta, kada bitaw nasa sa simbahan pero wa tay focus sa pagsimba. Bisan pag naka sa simbahan, kung imong una-una, wa diha sa pagsimba sa gihapon na. No? Kaya kung mag-ampo tala, di magtarong, kada bitaw mag-ampo tag-rosaryo nga, di na masabot ang grabe ng paspasa. Yang Santa Maria, gimana ya? Wapag kaya naman, mo sabat ang Santa Maria. Di na masabot ang tungkol sa kapaspas. Kana, kay imong, imong gibugal-bugalan, ang atong Ginoo, ang iyang pag-ampo. Imong atong gibugal-bugalan, ang atong nangabuhat. Muna dako kayo supak na sa Ginoo. No? Pagbalaan sa iyaha. So, ikatulo, nagtrabaho ko sa adlaw Domingo. Muna nga mga sagaran aning kanabito, unahon nilang trabaho kasi sa pagsimba. No? Okay ra mo trabaho sa Domingo, pero imong i-prioritize mismo ang pagsimba. No? Wa man gidili sa Ginoo ang pagtrabaho sa adlaw ipapahulay. Kasi mismong Ginoo kaniya iyang mga apostoles nangutlo man og trigo sa adlaw ipapahulay. Wala gidili sa Ginoo.
Pero dapat unahon nimo siya kaysa sa iyong trabaho, sa butang sa iyong panimalay. Kung may tawag sa simbahan, unahang tawag sa simbahan kaysa sa trabaho diha sa panimalay. Kay ano man, kay kanang adlaw mo man na iyang adlaw. So unahon jud na siya, no? Kay nasumpay rin sa unang sugo, mahigugma ang Ginoo labaw sa tanan. Kung pasabot ana kung iyon na niyang trabaho kaysa diha sa Ginoo sa pagsimba o sa pagbuhat niya sa simbahan, sabot ana wa ni mo gihigugma ang Ginoo nga labaw sa tanan. No? Kay kung iyo pang gihigugma ang Ginoo nga labaw sa tanan, sa adlaw Domingo, mas unahon nimo siya kay mo man adlaw maiyan ipangayo. So mo na nga kung adlaw Domingo, kung mas mahimo nga di ka mo trabaho tungod kay nay kalihugan sa simbahan, mas unaha ang kalihugan sa simbahan kaysa imong trabaho. O sa pangutang diha nga nakababag diha sa pagpangalagad sa Ginoo. So ikaupat, wala ko magampo sa dugay ng panahon. Muna kasagaran may go ani nga paling sa mga Katoliko nga magsigiran luling hayaw, no? Laag dire, laag dito, chismis dire, chismis dito. Pero ang pagsimba sa matag Domingo, bisan na lang pag-ampo sa Santos nga Rosario, dili kabuhat, no? Muna kasagaran sa mga tao, especially may go ani mga Katoliko, no? May lang tabuang ko nga Katoliko ta, pero wala to buhata ang mga sugo nga nasa ato ang simbahan. Muna nga kung nagbuhat ang kag inani, usban na, undangan na, kay dako kay nagsumpa diha sa balaod sa Ginoo. Kung wa ko ampo og dugay, pag-ampo na, no? Ka-upat ay kalima, wala ko hasagig panahon sa pagtuo ng akong pagtuo o pagsangyaw ni ini. Example ani kanang gikanta ni simba, usa simple example ani gikanta ni simba nga humanta ni simba wala to puy ang ebanghelyo diha nga adlaw, no? Inig uli na tayo sa simbahan, magyaw-yaw tayo ta kay agbay gubot. Magyaw-yaw tayo ta kay gisugo sa imong anak nga wa nila tumana, no? Pero gikan pakana sa simbahan. Wali mo puy kung unsay wali sa pari niya ng adlaw, no? O usahay ni kanang kita example lay niabot niyo dire kanang inani, no, ganang nag-isgot og mga bahin sa Biblia o pagtulunan sa simbahan. Unya ni attend ka, pag uli nimo nagbagot ka sa bahay kay wa pay panihapon, wa pay naghikay, inana dako kayo ng supak. Ano man gikan ka sa balaan nga butang, isgot ka sa pong sa Ginoo pero uli nimo dito nagyaw-yaw ka, no? Pasabot na wa mo balaana ang Ginoo. So dako kaya po ng supak sa ka tulong nga sugo sa atong Ginoo. So ikaupat nga sugo, kahurang imong amahan o ginahan. Mga buhat sa mga tao nga nakaangin sa pagkasala batok sa ikaupat nga sugo sa Dios. Una, wala akong matahod sa akong ginikanan sa mga magtutudlo o sa mga maguwang. Kana bitong sagaran ani maigo ning mga anak, no, especially sa mga teenager karon nga kusog kay musupak sa ilang ginikanan, magbuot og ilaha, magtuman og ilaha, di pa jud masuko sa ilang bahay, no? Kasagaran pod kani mga hamtong na nga ila lang pasaktan ang ilang mga ginikanan, no? Porque di nakalakaw, di nakakuan, di na po nila tabangan. Ila na pasaktan sa bahay. Nabito na si Kuan na. Kana na yung paborito bito na yun ng anak. Ano, may paluma. O, muna kasagaran sa mga hamtong nga maigoan ni. Nakasupak ani nga sugo sa Ginoo. O sa mga batanon nga imbes na suguon sa ginikanan, di mo tuman pero suguon sa uyab abti kayo.
No? Murag ang uyab na naman nahimong ginikanan. Pero mga yung kwarta ato ra bas ginikanan. Wa ko uyab. So, muna siya, nako kayo ng supak sa Ginoo. Simple ra nga butang, pero dako kayo ng supak sa balaod sa Ginoo. So, ikaduha, kulang ako sa pagtudlo, pagpitol o pag-atiman sa kabataan. So, kanon yung mga masumpay sa una, kanang bitong ibis na kaning tudloan kag mayo sa mga ginikanan, pero yung supakon. Kanang bitong kanang kasabaan ka sa mga ginikanan, kay tungod kay sayop yung mga gibuhat, pero musukol-sukol kanila na simple ra nga butang ka kanunay na tumabuhat no nga wata kay bawo nga dako na kay ng supak sa balaod sa Ginoo no katulo wala kay pagtahod sa akong dako-dako sa trabaho. So kaning mga sagalan ni mga nagtrabaho kaning mga kanabitong kita example trabaho kag mga aritas mga autoras nanana nya naman doon ay ranking ng ilang pagka empleyado kunya gisugo ka branch manager nga mo ni buhata nana so ikaw supak-supakon no wala mo tumana iyang gisugo kaya mo buot kay imuha nakasupok din nagdako sa kaupat nga sugo sa Ginoo nga naman kaya ang kaupat nga sugo wala rin nagliteral sa imong pagkainahan o pagkaamahan no kaya kanang dako-dako sa trabaho nagsilbi na mo yung amahan mo sample sa ato sa itong simbahan kaning pari isugo atong pari nga mo ni buhata na pero ikaw nangalagad din sa simbahan yung supakon ang sugo sa pari no nakasupok din nagdako sa ikaupat nga sugo sa Ginoo ano man kaya ang pare mo may amahan diha sa atong parokya kung imong supakon ang sugo sa pare nga sakto man nakasakag dako diha sa Ginoo no nga nakasakag gawa nimo tahura ang amahan sa ato ang parokya o sa atong simbahan so mana siya so upat wala ko'y pagtahod sa mga balaod, sa nasod, sa simbahan o sa kapunungan. Tumani nga kanang kasagaran ni kaning mga makasa nga kaning mga awat, mga inana. Kanang masupak sa mga balaod. So dali naman natin na isabton nga kanang dunay balaod nga gi-promote, pero di na mo sundon. Ayan na, dako kayo nagsupak sa kaupat nga sugo tungod kay nagbando man na nagbuhat ng anak giniyahan na sa Ginoo umoy nang amahan sa tanan so pasabot na kung imo nang supakon nakasupak ka wala kahura anang amahan sa naton walang amahan sa simbahan kay imo mang gisupak udako kay nang sa diha sa kaupat nga sugo kay wala mo kahura ang amahan o inahan sa maong pundok o sa maong nasod. Ikalima, nagbibili ako sa pagbutar. No? Kaya maigot ko tayo ng eleksyon. No? Kaya bitong bayrat ka, paliton imong boto, kana mudawat ta sa kwarta ng ihatag sa mga politiko. Dako kayo ng sumpak sa balaod sa Ginoo ano man. Kaya bitong tagaan ka kani. Imuon niyo kay ayaw butaron. No? Hapit na ba kung madayon ang eleksyon sa mga kapitan mugawas na ba nga butanga kaya paliton ni mong buto no kaya kana ba bayaran ka kan ani na ayo butoran na ha ayo tunga ng tibutar ha ni imo na niyo duhulang na yung kwarta imong dawakon kung imo nang gibuhat nakasupa pag dako no kaya nga naman kay imong gibaligya ang dignidad no nisupak ta mismo sa atong langit mong amahan no wag imong gibaligya ang kaugalingon imong kalang diha sa kwarta nya kinsa imong gisupakan ana ang mismong Ginoo ang atong amahan
Muna kung imo nagibuhat nga nakaibaw na ka karon ay nabuhat ang sunod. Kay nakaibaw mo ka nga dako kay ng supak sa balaod sa Ginoo. So ikauno, nagpasagad ako sa pagkatimang sa kalipunan kung sa palibot. Sumuni ka na bitong pasagad sa kalibutan ng butang. No? Kana bang di na ka musimba, di na ka mo sunod sa subok sa imong ginikanan, sa imong inahan, sa imong amahan, tungod na lang kay adun na kay gusto buhaton. Kalikupan No? Huwag kalipunan mo po. Sumo na siya nga dako kay ng supak sa balaod sa Ginoo. No? Kay imong gisupak dili lang imong amahan, inahan, kundi dili mismo ang Ginoo. Umoy amahan sa tanan. So kung nabuhat ang magaling nimo, usban na, undangan na, kay dako kay ng sa tong Ginoo. So ikalimang sugo, dili ka magpatay. Mga buhat sa mga tao nakaangin sa kasala batok sa ikalimang sugo sa Dios. Una, wala ko makatabang sa nanginahanglan. No? So pasabot na kung wa ka kay bo ka kanang tawo nanginahanglan nimo, ni imo ra gipasagdan. Pasya diyan kani sa mga masakiton. Pasabot na nakasa ka sa dili ka magpatay. Ano man kay tungod kay ang tawo nga nanginahanglan imo ra gipasagdan, no? Pag imong gipatay iyang murag sama na dili mismo iyang kabalingon imong gipatay kundi iyang dignidad o kanang murag kuan ba tungod man na kay nagpaubos siya kay nang ayo sa imong tabang pero imo ra gipasagdan. Sumuna nga murag silbi imo ra sa gipatay pinagi siyang dignidad, no? Kay tungod ana mura bag mulo yang self confidence, self-esteem nga di na lang niya buhaton at sunod tungod kay gipasaktan naman siya. No? Muna siya kung nabuhat na niya mga imo ra pasaktan, tumayo din ang mutabang ta patay si katawo. Ano? Kaya kung imo din ang gisupakon nga di ka mutabang sa nanginahanglan, pasabot na kay mura na di ka nagpatay og usa ka tawo ni ana. Ikaduha, nakig-away ako. Sumuni kasagaran may tabo nato, no? Kana bitong kaibo ko nga gilibak ka sa masilingan musumo hinong ka dito, no? Makibugno na inong kaniya. Nga imbis na nga ilog ka nga makigayo ka nga inana pero tungod lagi sa imong kalagot pagdumot mo na nga nakig-away na lang ka. So tungod na nakasa na din ka sa balaod sa Ginoo. So no, sa ikatulo, nasuko ako, nagdumot ako, wala ako'y pailog. Sumuni, no? Tungod kung makabuhat kang inana, musantok na sa imong una-una na ang pagpatay. Munang kung makahuna-huna sa kasuko o pagdumot sa may isig ka tao, dako kayo nga sa Ginoo. No? Kaya makahuna-huna na makanagdautan sa mga isig ka tao. Makapasakit na ka sa mga isig ka tao ni ana. Unya, dako kayo ng supak sa tuang langit nung amahan sa iyang mga sugo sa iyang balaod. Sa ikaupat, nakahuna-huna ako sa pagpatay o pagbunog sa uban. Kaya bitong unang una-unahon nga kanang nagdumot ka. Yan, may mga patin na ako ng tawhan na. Pero wala yung buhata. Nasa una-una ba? So dako ng sa Ginoo. Ano man, kaya ang tao makasa na sa pulong sa buhat ay sa nahuna sa pulong sa buhat. So kung imong ginahuna, kapat yun naman ang tawhan na, pasabot na, makasa ka sa Ginoo, man, kay nakahuna mo pagpatay. Dako kayo nga ang pagdumili sa Ginoo ang pagpatay sa personal sa imong isig katao. So mo na siya. Nakapatay ako. So kanya, literal na dun eh. Nanas imong buhat na nakapatay ka. So no, nakasupa ka na sa dako sa balaod sa Ginoo kay nakapatay man ka. Supa ka ka sa balaod sa tao, samot na sa balaod sa Ginoo. So ikaunom, nakadaot ako sa dungog sa akong isig ka tao. Tumo na siya, kanimang libak ka.
no? Supak din na sa tao, no? Supak din na sa abalaot sa Ginoo kanang samot ni mga kusog kay kamuhimog istorya. No, kanaman kayong gidawat ang imong isig ka tao. No, ikaw pito, nasina ako sa dungog sa kong isig ka tao. Kani bitaw ning o mo lagi na kanang gilibak ka o nya nadungog nimo, nya nag munang ibo ka nga sayop dito yung ibuhat yung mga imong gisong. Una, panahon na magdautan ana, munang dako kayo nagsupak sa sugo sa Ginoo. So naghatag ako iskandalo sa uban. Tumoro ni siya nga mula gito kunahan na kag dautan. Naguna-una ako sa paghikog kani. Mostly ani sa mga musod sa mga tao nga na stress, depressed, no kana bitaw kun na puro na lang problema ang nisod sa ilang kinabuhi. Munang ang ilang murag musod santok sila una-una magpakamatay na lang o maundan ng tanan. Pero dako din sa Ginoo anuman kay imong giunhan ang Ginoo mismo, no? Imong gipatay imong kagalingon mismo nga wala uyon sa kabubuton sa Ginoo. So dako day kayong sa ang paghikog or paghunahuna nga maghikog ka, no? Paghunahuna gali ka nga maghikog na lang ko kay puro naman ni problema kung result sa kung kinabuhi. So dako maghunahuna kay kaginana nakasa Ginoo, no? Kaya kauna na makaanak pagpatay sa imuhang kaugalingon. So, nakapakuha ako sa bata. Nagpa-abort, no? Mostly ano itabo niya sa mga teenager karon. Kung mga buntis. Ipakuha tayo ng bata kay mahadlok masakpan sa ginikanan. Mahadlok nga kanang makasabaan, mahadlok mawawan nga nahitabo na niya, maipakuha na ng bata, no? Nganong kasama niya tungod kay ang kinabuhi sa bata. Once nga mabuo na sa imong tiyan, na kinabuhi. Na siya ikalag. So kung imo na ipa-abort, dako kayo ng supak kayo ng sa balaod sa Ginoo. Pagpatay ka na, no? So mo na siya, nagtambak ako sa pagkuha sa bata sa giburos, no? Naiuban ginikanan nga kumakaibaw nila nga nabuntis ang ilang anak. Mingon dayon ni pakuha na kay uwaw kayo na sa tong pamilya. Naibang ginanang ginikanan, no? Sa sa mga higala nga pakuha na lang na oy kay masakpan gani ka anak. Nana. So, kung makauna-una di kay inana, bisan pag nasa imong una-una, dako kayo ng sa Ginoo anuman kay nakauna-una ka nagpagpatay og tao, no? So muna dako kayo ng supak sa Ginoo kung muna-una mo pagpa-abort og bata. Kay ang bata bisan pag pitos pa na siya, adunan lay kinabuhi. Amen. Sunod, nagamit ako contraceptives para dili maburos. No, kasagaran ani kanang may tabo niya sa mga ginikanan bitaw nga nagsagonsod og pagpanganak, kay bitong tuig pa kapi nang iyang bata nasundan na pod nya sunod nasundan na pod nana abot na lang 12 nasundan pa gihapon nya kanahon na siya pilis na lang ko Dosin na. sobra na may dosina. Mamura naman tag-anay ani. Magpilis na lang. Pero sala din na siya gihapon na naman kay imong gipugngan ang kabubuton sa Ginoo, no? Timanan na to nga once nga buntis ang usa ka babae, blessing kana nga miabot siya kinabuhi, no? Bisan pag usa ka badungon, imong anak inigdako, blessing gyapon na kay gihatag mo na sa Ginoo. Muna ka makuha na kag pills pero di mabuntis, dako kayo ng supak sa Ginoo. Nagpakapon ako o bakit itong allegation napalaygit ba ano man kung magpalaygit mo ka mapugman ka na nga mabuntis, no? So pasabot ana gisupak gyapon ka sa kabubuton sa Ginoo, no? Kung kabubuton sa Ginoo nga makaanak pa ka imong nauna nga di na ka ganahan mag-anak sumurag imong gipakay Ginoo imong kagalingon, no? Muna siya nga dako kayo sa kung magpalaygit ng usa ka inahan.
no? Nagtambag o nagbaligya ako ginadili nga droga sa uban kani, no? Nganong sa man tungod kay dako kay supak sa Ginoo tungod kay kung muna magdroga ta, so muna ma-addict ta, nya tungod sa to pagka-addict panahon na tagdautan nya mostly ani makapatay na ka og tao, no? So makita man din nato ninyo kay kusog mo kayo ni sa una nga panahon nga mostly din sa makapatay sa tao na nila kay addict, no? Drug positive, so muna siya munda ko kayo sa Ginoo kaning magbaligya ka o nagtambag ka nga nakoy inani kanang drugs diri kani buhatan ni kay arong makusdan ka kana parangdaan bisan pag wali mo na buhata pero mo nang ginahuna dako kay nang supak sa Ginoo. So sunod nagabusal ako o nagdagmal ako sa mga bata nga walay alam kani sa mga child abuse, no? Kaya itong mga inosente pang bata pero imo nang gitudloan og sayo, no? May kasagaran ni may tabo ni sa pornography, no? Kaya ilang pugso ng bata nga pakuanan og pornography, no? Aron lang kanang makita silang dako nana muna musud kini dako nga sayop. Ang tuduon nila sayop ang bata kami na sakto na oy buhatan na kay sakto na. Dako din sa kayo sa Ginoo. Bisa sa simpleng butang kanang mayon nga kanang tanawan imong kadua subagan na oh. Sakto bit sakto okay na subagan oy. Di pita mo suon. Kana dako rin ang sa kayo sa Ginoo no. No pagbugal-bugal tungod na kay ang bata anak makuha na huna naman nga nigdako niya sakto ito yung gibuhat no. Ano man kami may gitudlo sa mga dagko may gitudlo sa iya ha. Sinigdako sa bata anak madara na niya ini kadako. Muna nga, kung imong tuluag kabuang ang bata, buang pa rin nagdako. Kay puro man kabuang imong gitudlo. Kung unsa may gitudlo sa gitkanan, mapoy masunod sa bata. Kung nabuhat kay inana, undangi kay dako kay sa Ginoo. Last, nagpasagad ako sa pagkaon o pag-inom nga makadaot sa kong lawas. Kanan ni mga lahubog, kaning mga kusog kayo mo sigarilyo, no? Kusog kayo mo kaon nga sa busog na mo kaon gihapon. Mga ulit kayo mga usang nga butang bisan og dili sa pagkaon nakasupa kag dako sa Ginoo. Ano man kay nagabusar na ka sa imong kaugalingon, no? Especially ani kaning sa mga paluhubog ito nga hubog na galing mo tagay paghihapon, no? Na sa Biblia nga kaning mga paluhubog may nga tao nga butang nga way na sa gingharian sa langit. So muna siya kung nakabuhat ang kaginana niya karon nga nakaibaw na sa motoran nga sayop din na siya ug supak na sa balaod sa Ginoo. Sunod ayon na buhata undangin na kay kung imo pa nang buhaton doble ang sala nga makuha mo naman kay nakaibaw man kas kamatuoran apan imong buhat gihapon muna kung karon nga nakadungog na mo sa kamatuoran sa mga sayop nga butang mga simple pero atong nabuhat nga dako din supak sa Ginoo ato kining undangan, no? Kay wa kini mayong mabuhat diha sa to ang kaugalingon. O ali na ko kutob ang musumpay ani sa ano pa sa mga proof biblical proof nga ari na to makita diha sa Biblia nga kaning mga butanga di ay wala kini gimugna-mugna na namo diri wala kini gimugna sa tong pare nga isultira ninyo kundi itong nubuton dyan sa Ginoo nga una diha sa kaning una nga sa limang sugo kung ato ni pangitawan sa Biblia mabasa kini sa Exodus kapitulo 20 versikulo 3 ngadto sa 13, no? So wa may gamugna-mugna ani sugo kay ang mismong Ginoo jud ang nagbuhat niini diha sa 1 Korinto
Kapitulo 6, versikulo 9 ito sa 10. Sa walay duduha na sayod kamo nga mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga maghilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos, mga mananapaw o nakikhilawas sa isig kalalaki o isig kababaye o kawatan o hakog o mga palahubog o butang-butang o malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Sumotong gibuhat ganiha. Ay gibuhat ka nang gisulti ganiha nga kung nabuhat ang ninyo kani mga magubog-hubog ka, no? Kihilawas ka sa imong isig katao nga lalaki sa lalaki, babae sa babae, naghihilawas nga dili mo minyo, unya nagsupak-supak ka sa mga balaod, no? Nang mga lapason ka sa mga balaod nga diktar giproklamar diha sa tong nasod sa simbahan o mismo sa mga organisasyon nga inyong gisudlan kana kung imo nang gibuhat dako kayo ng sa Ginoo o wa mo'y luna diha sa gingharian sa langit. Sumuna siya nga aduna na sa Biblia na asa uli na mabasa 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10. So sa Galacia 5:20, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos o sa pamarang makita usad kini sa dinumtanay pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungod, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, no? So kana din mong libak ta, no? Kana di ay makigbigil ka sa tong isig katao, sa tong silingan, sa tong suon, sa tong pamilya, kan maglagot ta. Nya kana bitong kanang butang nga pwede mo ta i-share imong angkunon isa di mo hay mo angkunon kana dako din ang supak sa Ginoo nga naman nakasupak ka sa ihang balaod. Nya basa na ba sa Biblia na asa gay na mabalasa Galacia kapitulo 5 bersikulo 20. Sumo na siya kani mga pulong nga wa may kabuot-buot nga kubuton gud kini sa Dios. Unya mo ani ra kutob ang second topic nga sumpay ani ang mosunod ani kay si Brad Sir Pedro